mo karon? Ipadayon ba na? Bungkagon ba na? Bulduson ba na? Your personal and official stand on this, Board Member Jamie. Yes. Let us take into consideration, Sir Tibbs, no, na kani siya, titled property ni siya. But despite that, protected area man siya, so there has to be limitations on any activities na pagabuhaton diha. Now, sa question as to whether bungkagon ba or unsay buhaton ana, that has to be taken into consideration kato akong giingon ganina kabahin sa title, in reconciliation also sa ato ang mga balaod on environmental laws. So it has to undergo a due process of law. So karon understudy pa na siya, no, as I have learned from the DNR and also sa ato ang LGU Sagbayan na ilaha pa nang gipa-studyuhan karon. And we have to be very careful also kay along the way, no, makita man nato kung asa dapita nagkulang so katong ECC. Now, ang ato na pong pangutana ni Ana is if kani nga mga processes nga ilang gibuhat, despite nga wala sila ECC, ang tugot, no, so mauna nga kailangan it has to undergo a thorough fact-checking and also investigation pa dito para makamove forward kung unsay buhaton nila. So pagkakaroon no board member, dili pa wa pa gyud ta wa pa gyud hipno nga huna-huna sa authority, bisag ikaw wa pa kay hipno nga huna-huna unsa jo himuon ana, bungkagon ba na o there's no ECC issued. Therefore the construction was illegal. So napa by chance nga mahimong legal ang maong construction nga wa may ECC? There was really a violation, no, as mentioned by as the DNR said. So kana siyang puntuha, kailangan no nga naagid na siya thorough study between the DNR and also the LGU Sagbayan kung what actions has to be taken legally, no, as available by law. So ang DNR sa imong pakisayod, wa pa mo hantong karon nagtuon pa sila unsay buhaton ana board member? Nagtuon pa sila o ipadayon ba na or bungkagon ba na? There are only two questions. Padayon ba na or bungkagon ba na? Karon gatuon pa? Sir Tibbs, sa karon status quo siya, naka-close, no, and stop ang ilahang operation. But as to the structures, maghulat lang po ta, no, kung unsay order gyud kung bungkagon ba siya or unsa pay angay nga pagabuhaton, like i-reconfigure ba, no, because there are a lot of options, no, nga available po nga ma-compromise, nga dili po ma-compromise, no, ang private rights sa ato ang mga kaigsuunan dito nga maoy nagtukod ni ana nga mga structure. So that has to be dealt with carefully. So kanang options nga giingon nimo board member, kinsa may naglatad anang maong options? And could you share with us kung unsa ni mga possible options kung dili manggaling, kung ipadayon manggaling na, what option na most likely kaha ang mahitabo? Siguro, no, ang unsay mga available sa law, no, if the DENR will have to stop na i-stop yun siya total ang operations, and then it's another thing man po, Sir Tibbs, kaning sa structure good na, kung unsay pwede mahimo ana kung ipa-demolish ba or reconfigure pa siya nga aesthetically mo blend siya sa ato ang Chocolate Hill. So mao na siya mga available options that we can think of. But as of now, no, we cannot say gyud kung unsa pa gyud ang ginabuhat para ma-avail na siya nga mga options. The major structure nga makita nato ana board member, no, massive structure kanang swimming pool, no. So unsaon pag reconfigure ng swimming pool, agamyan ng swimming pool o subon ang porma ng swimming pool, unsay mga possibilities anang swimming pool if we talk about a reconfigure, if it is one of the possible options? Nawala siya. Hello? Board? Yes, board. Yeah. Nadungog ka na ko, board. Kanang hunong sabi. Sorry, Sir Tibbs, ha, kay nagmobiling manggod ko padulong sa district. Okay, Sorry, okay.
Unsa to mo ang giingon? So usa kay mga possible nga mahitabuan ng swimming pool, it's the massive of the major structure diha sa gihimo karon, no? Karang gagmay yung mga cottage hinagmay ra man na. Pero ang swimming pool massive kaayo siya nga structure. O kana mo i-reconfigure, taking into consideration your idea nga possible reconfiguration. Unsaon mapa-reconfigure ng swimming pool? Gamyan? Unsaon lauman? Unsaon mabuan? Yeah, so kana sa 30, no, I cannot really comment further on that. No, I am constrained to comment on that further because the authority that has to decide on that matter is ang LGU nato and the DENR, no, and of course ang ato apong tagihaan na nga establishment, there are also available actions po nila, no, so I am constrained to comment on that kung unsaon gid na siya specifically. Okay, that's why from the beginning of our interview karong buntaga nangutana ko nimo your personal and official nga huna-huna og unsaon na siya board member, no, sans the result of the investigation or recommendation from the ANR. Kay ikaw may tuay gyud didto unsa man gyud angay ka nga buhaton ana, if we may ask your kanang kuan idea board member ipadayon na o hunungon na your personal view on that. Sa kuan na mo, no, our stand remains the same. Sa last year pa siya namo, di ba, I was also told by DYRD even last year pa, no, the stand of the province and also the Sangguniang Panlalawigan. And we strongly, no, advise nga and recommend, because the Sangguniang Panlalawigan, the province, with the exercise of its supervisory power, we can just do so much, no, because the control and the supervision of the said protected areas is under the DENR, no, and all other permits adto sa LGU Sagbayan. So kita sa province, ang standard nato ana is really na dili pahilabtan ang mga hills, no. That is why ato tong giingon na katong ilahang policy allowing the 20% threshold from the base to the tip of the hill, itausog gyud to siya. Because ato gyud ana is dili gyud mahilaktan ang atong hills, and then to protect also, no, because that is the only natural monument in Bohol. Even wala pa Tabadillo Park, kuan gyud na siya, very important and significant monument gyud, natural monument gyud nato ang Bohol Hills. So now mao to, no, nga ato pong recommendation pareho ra gihapon before nga kay naa naman na, no, na tungkod naman na, then the proper agency, the proper authority to act on it, no, kung unsay gisulti sa balaod nato should act on it. So like the DENR and also the LGU Sagbayan. So ang atuan jud ana is moving forward kita sa Sanggunian and sa province, no, in coordination with the executive department sa province nato. Okay, Board Member Jamie, mga kaigsunan, by definition atong pangutanon og unsay gyud sa pasabot og hills, no? The hill itself ba or apil ang iyang environs, apil ang iyang valley? Kay ang swimming pool wa man na sa hill, na man na sa valley. Is that part of the definition of a hill? Diha napita mga kaigsunan atong klaruhon. Dili pahilabtan ang mga hills. So hills wa man hilabtian eh. So ang valley man eh. Board Member Jamie, no? By definition, ma'am, board member, ato rang klaruhon na board member, no? Unsa may ipasabot ninyo dili pahilabtan ang mga hills? The hill itself or apil ang yang environs? Apil ang valley kay kaning swimming pool valley man eh, dili man ni apil sa bukid yon. Sorry, unsa to, sir? Unsa may definition ninyo sa hill? Kay niingon man ka nga dili pahilabtan ang mga hills. Niining gihimo karon ang hill itself wa man gyud mahilabti, valley man ning gihilabtan. Ang ubos man nimo. Apil ba sa definition ang hill? Sa hill ninyo ang valley? Sir, yes sir. Kana manggod siya kung makita ninyo na ay slide, di ba sir? Okay. Lanaan na sa bungtod. Okay. Asang based manggod sa ato ang investigation and dialogues with the ENR and also with the owner, ning sulod siya sa 20%, no, nga gi-allow sa PAMB nato based sa ilahang approval and endorsement. So mao to nga kita dili gyud sa mo allow ana. Secondly, no, kita pud sa province
ang atoa pud ana is naamang boy proclamation number 333 which was issued in 2007 no in 2007 by President Gloria Arroyo nga nagbutang dito no nga ang mga flatlands if ever no multiple use zone siya or if ever as allowed by other existing laws naa siya buffer nga 20 meters pasabot outward so pasabot gikan sa tumoy sa ato ang hill mo sibog ka outward og 20 meters dili na gyud na siya pahilaptan and that remains our stand no maunsa if ever no kay tungod kay private lots man na siya naman gyud na yung mga private owners and we really have to respect their rights no on the property but because protected area man siya gusto nato nga sa compromise musibog siya gamay og 20 meters. So Okay. karon makita man nato nga ang swimming pool naa sa flatland nya murag ning pampak siya no I do not know if ning sulod ba siya sa 20 meters. Now that area should also be looked into no by the DNR kay ang naamang gud putay inay pass law na gibutang tanan sa system sa protected area una naapoy mga allowable activities for as long as it is a multiple use zone. Okay, board So, member no, yes. using all those laws nga giingon nimo proclamation, existing laws sa DENR, 2023 giimbestigar nato na unsa may result? Kanang maong kalihukan ni violate na sa mga existing laws or what? Okay. So there are varying opinions on the matter kay based on the representatives also of DNR no ang ilang sulti because of the E-NIPAS kadtong giingon nga proclamation number 333 ni Gloria Arroyo mura na kita siya og na supersede daw no sa E-NIPAS nga nag-cover sa tanan na protected areas and at the same time na ay mga di pang-allow nga activities. So, Okay, okay. also, no, Yes, board nga member. ang 20 meters buffer. Okay, kung atong gamiton ang kaaruyo nga Proclamation 333, matud pa nimo naligsa ni sa bag-o nga proclamation sa DNR, is that correct? Or action? No. No sir, I'd like to clarify no Okay. na okay, so tagahan mo na ko perspective no. Naatay proclamation number 333 ni Arroyo specific for the Chocolate Hills Natural Monument. Okay? Okay. So naapo dito nga ang mga flatlands nato gi-exclude siya no sa pinaka-strict gyud na use. But naatay 20 meters nga moatras gikan sa paa sa ato ang hill pagawas so di gyud na siya pwede magamit. Okay. Now naatay E-NIPAS law which was in 2018. Karon, based on the representations of some DNR representatives, ingon sila na because of the E-NIPAS law, aduna po mga portions sa Chocolate Hills nga pwede ma-appeal tong dapit sa ato ang paahan sa ato ang hill nga pwede na siya magamit because of the multiple use zone nga nakabutang dito sa E-NIPAS law. Okay. Okay? Okay. Yes, So, board member. In short, board member. In short, kanang maong kalihukan karon may pasar ba na tanan sa mga existing regulation, IPAS law o katong ka-GMA? Wa ba na mo mulubag sa balaod kanang ilang gihimo? Unsay Okay. findings sa imong investigation? Okay, sa investigation namo, if based dito sa PAMD clearance nila, they said nga allowable siya. That's why niingon mi nga dili siya pwede because we want to stick or we want to apply the proclamation number 333 ni Gloria Arroyo nga dili gyud ipaduol sa hills
ang ato ang mga development o ang ato mga structure, especially so nga ipatong gyud dito sa hills. Okay, dili So, ipaduol. So ang atong definition og dili ipaduol kinahanglan dili siya musud sa 20 meters. yes, Okay, yes. ang pangutana kaning swimming pool ni sud ba ni or wa? Based sa amo ang investigation, ning sulod siya, no, especially sa flight Okay. na niya. Therefore, Sa anak. kay nakasulod man ni board member, may violate ni. So, nganong dugay man kaayo ang atong huna-huna o ingon man sa DNR to demolish this. Kay violate man ka ni, sulod man ka ni, applying all existing laws, nganong atun-an pa man o kung sa buhaton na board member, nga naka-violate man ka, hingsud man ka ni. Unsa pa may kuwang sa ato ang pagtuon o aron makahimo ta og hipno nga action bahin ana. Yes. Sir Tids, I'd like to clarify no, nga kani siya, under mong ni siya sa PAMBI. Meaning to say, nga PAMBI has the authority to provide for the policy and guidelines. Karon, during our investigation, niingon sila nga ilahang authority to issue that guidelines is based po sa mga DENR advisories nila nga naay multiple use zone kuno na siya nga area. So that is why ang amuang gi-recommend adto is to revise the guidelines and then take proper action. Now, Okay. as to the question nganong nadugay, no, kung unsay buhaton, bungkagon ba siya ingana, that's beyond the power of the Sangguniang Panlalawigan or the province of Bohol because that has to be determined by the DNR, the LG Tagbayan 30. So what we can do is just to supervise and recommend or request any actions and to ensure that the laws are enforced. Okay. Yes. So unsa naman joy klaro ani board member karon sa man ta maghuwat nga duna na hipno nga tubag sa pangutana unsaon man ang gitrabaho karon ng Captain Speak ipadayon ba na or hunungon gubon ano sa man matubag ng pangutaha? Yes, as much as kami po, Sir Tids, no, we also want to know the answer. Mao na nga, I think the proper agency to ask that should NR and also LGU Sagbadan. So og ang tubag anang pangutana